Mga igsoon sa makausapa, maayong buntag kanatong tanan. Dako nga pribilehiyo nga kita nasad ang sangyaw sa pulong sa Dios. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo gahisgot kini bahin sa usa ka gisaligan sa bahandi. Ang atong naghisgot sa pagkapinialan. Mga igsoon, daghan kayo mga bahin sa ebanghelyo nga pinaagi niini nga pagkapinialan sa tao kinahanglan gayud nga matinud-anon ka o mubuhat ka nga walay buhat nga kinahanglan gikan gayud sa imong kasing-kasing. Nagahisgot kini. Apan nasayod ka nga ang imong pagkapinialan adunay katapusan. Kay mintras kita niini buhi pa niini nga kalibutan, kung unsay gasa nga gihatag sa Dios kanato, dili gid kini magpabilin hangtod sa kahangturan. Kay aduna gid kini pagkatapos. Mao kini. Kay ang tanan nga anaa kanimo gipiyal sa Dios o gisalig sa Dios. Ang pinakauna niini ang kinabuhi. Kining kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato, dili kini muluntad ug dugay. Kay aduna gid kini pagkatapos. Parihas sa tanom. Ang tanom gikan sa iyang pagtubo hangtod nga mohamto o mugulang siya. Unsa pagkatapos malaos ug mamatay. Mausab kini ang kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong kining nga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato, ato kining ikinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Ang tanan nga anaa kanato, labi na sa mga butang nga atong makita sa atong mga mata, labi na sa mga anak nga gihatag sa Dios kanato, gipiyal ra kana sa Dios kanato. Tungod kay ang Dios mao'y tag-iya sa tanan. Ang kaalam nga gihatag sa Dios kanato, ang kahibalo iya sa Dios. Busa wala tay angay ikapasigarbo niini. Tungod kay ang Dios mao'y tag-iya sa tanan. Apan ang tanan may katapusan. Sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan, hinumduman nato nga ang Dios nasayod kung unsa ang anaa sulod sa imong kasing-kasing. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nasayod ang Dios kung unsa gayud ka matinud-anon ang imong kasing-kasing diha sa imong pag-alagad. Atong balikan ang ebanghelyo. Naghisgot kini sa agalon nga pinilan tungod sa inantigo niya nga mga buhat. Nabasa nato karon nga niingon siya sa iyang higala nga kay kung papahawaon na sa iyang trabaho, wala naman siya higala, naghimo siya kinaugalingon niya nga plano. Dili pinaagi sa Dios. Dili pinaagi sa gasa o kaalam gikan sa Dios. Kay naghimo siya nga para lang yun nga aduna siya mga higala niini nga kalibutan. Niingon siya, pila na imong utang? Ingon dayon nga isa ka gatos kasako nga bugas. Ing na lang isulat diri sa imong bali. Ina 800 na lang, nanay 200 daan. Nawala. Inana mga igsoon ang tao nga mubuhat og mga inantigo nga mga kaalam.
Agud atong makita mga igsuon. Nga sagara nagmalimpuson katong mga tao nga magbuhat og dili maayo. Pero kung hisgutan nato ang pulong sa Dios, bisan man gani sa mga timbangan, kinahanglan isaktuhon nimo. Pero kung gusto gid ka nga mo dali kag kuan, mulimbong gid ka. Munang kasagara nga di sulti sa atong ebanghelyo, maayo kayo sila mubuhat og mga butang nga mga inantigo para lang sa ilang kaugalingon kaayuhan. Dili pinaagi sa kabubuton sa Dios. Busa sa katapusan mga igsuon, ang tanan nga ania kanato ang kinabuhi nga gihatag, ang kusog nga gihatag sa Dios kanato, ang kaalam kay ang tanan gikan sa Dios. Wala gid kita ipasigarbo. Sa laing ebanghelyo naghisgot kini niingon siya nga usa ka tawo nga niingon nga kuhaon ako ang puling sa imong mata. Pero wala din siya nasayod nga aduna di ay truso nga nagbabag sa iyang mata. Niingon ang Dios, hoy maot, kuhaa una ang truso nga nagbabag diha sa imong mata aron makakuha ka sa puling sa imong isig ka tawo. Unsa man nga mga pagtulon-an niini? Kita. Kamo, ako. Aduna pagitay mga sala mga igsuon. Tungod sa atong pagkatawhanon. Munang adlaw-adlaw kita mangayog kapasayloan sa Dios tungod kay tao ta. Ang perfect niini ang Dios ra gyud nga tuwa sa langit. Kita tungod sa atong pagkatawhanon, bisan sa una-una pa lang nakasala ta. Munang adlaw-adlaw kinahanglan mangayo kita kapasayloan ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios ra gyud makapasaylo kung unsa gayud ang atong nabuhat, maayo man ug dautan dinhi sa kalibutan. Mao kanang ebanghelyo palihog manindog.